Niana ko pag ma-chit-chat ko nimo, tagan taga 100 million. Sure na ka, ana. Sure, nakinaaman dire. Bago lang ko na-withdraw. 100 million. Dawata ha. Alam, ma'am, sure na. Pila ka million yung gusto? 100 million. Ma'am, okay na ka, ma'am. Baski, pila ragid ko, ma'am. Sige. Ikaw na bahalag arrange. Sure na, Nataga sure na na jud ni, ma'am. Oh, sure na gyud. Pero B, pakihat kung pila ni B. Ma'am, tinuod yun din na kwarta, ma'am. Patay na! Grabe mo katawa ng bayani. Good vibes na yun. Si Johnny Lee. Tama na! Anik na ubanda si Chatatomi. Mayong bunggag, this is your baldado pero proud bisnak boy gihapon. Chito sa Muntina ni gihapon ta sa Bugnaw kaayo nga dapit sa Malay-Balay Bukidnon kay gisulong na lang yun nako ning bayhanan ni kay pirmi magpadungog sa Facebook. Pagtuon niya nga di nako mabasa na iyahang mga status. Sa programang Binisaya sa chit-chat ato ni ato ang i-welcome karon. Ang grabe kaayo mo katawa iyang tingog murag si Miss Cynthia, Miss Jerry Lee. Palakpakan kayo, palakpakan. Finally. Nakita na kita, Jerry Lee. Natawa na, grabe lagi mo katawa gini oh. Jerry Lee, unsa may gibati nimo nga nagkatubangay na kita karon? Grabe ang kalipay. Di ba gapadungog-dungog? Gapadungog-dungog ra ko. Ikapila ka nagpadungog sa kuha. Kadaghan. Kadaghan gyud imong Oh, padungog. ni anag ikaw nga pag di ko ning madunggan, sulungon gid ka. Naay tamang panahon yun, Yes, diba? sakto Naay gyud. tamang panahon. Congratulations nimo. Thank you so much. Kay bag-ura ka na ka 500,000 Yes. followers. Unya, karon 1 million followers. Practice ta. Practice ang tanaw. Si Jerry Lee, Dabi, ikaw taga Bukidnon, Yes. Business Administration. Oo, business ad sa Sa- Bukidnon State University. Kay nganong Business Administration man ko, no? Kay actually sa unang kong Tito Chito, katong pandemic, nag-start ko, tigagmay bitaw na business, tapos warga kakita ako, warga kalipay ko mag-business, so gitryan din ako, anak ko, magkuha kong business ad, inyag mag-college din ko, anak. Si Jerry Lee, ang tawag jud nako kay Tito, gid siya mag-angkol. Tito, ambot ngano ni siya nga di nganong dili man gyud angkol Tito gini iya ha. So nag-business ad ka karong adlaw way klase? Wala ka ganina, tapos na ay naa. Naay na nananghid ka sa mong teacher. Oo, nananghi. Pagtarong niya. Katong isa, ang isa wala. Hala patay taan ni Jerry Lee. Pananghid karon. So, mo ding absent ko kay nagudiri. Kasi pangalan siya mo professor nga gi-absenan. Nakalimot ko. Nga patay na. Grabe mo katawa ng bayani. Good vibes na yun. Si Johnny Lee. Tama na! Si Miss Jerry Lee, nailhan ka aning imuhang mga play money ba na yun? Oo. Diha magiging ka nailhan no? Kanang imuhang play money. Nganong naabot man kas mga play money man? Kay murag ko na gid Tito Chito. Actually sa una rom gid ko ga video tapos wa gid siya nilago bitaw, wala gid ni boom din. Murag niabot gid ang time bitaw nga ni try ko og buy og play money gid sa Gaisanos Malay-Balay, tapos didto din siya nag-start nga pagkaugma mo bitaw naghimo mig content nga gi-use din amo ang play money. Didto na day na naman day mga ga-comment, ginasunlog-sunlog din amo sila. Ginasungog ni Oo, sila. oo. Nga marami tao og dili man ni play money. Oo, inana. Mo man to di ba imong Oo, video? tapos ginaingon na mo nga dato kay mi, tapos ginabash din nila kay bati daw kay ang balay. Pila mo kabok magsuon? Grabe kadaghan 9 kay grabe gid ako mama. Hey, kugihan man di is Oh, motor. kugihan. Ay bugnaw sa inyo ano? Oh, hasta Bugnawa. Bantog ra. Oo. Basta bugnaw Oh, kugihan. si Kanto yun the na. last dayon ko Tito. Naman imo mga igsuon. Uban nila is kanang naminyo na, tapos nay uban nag-farm, then duha na lang mi nag-eskwela man ang ginapaning kamutan bitaw na kog balance ang paghimog content og pag-eskwela, kay pag ako makahuman pon ako pa ang pinaka first nga maka-graduate gid bitaw, kay sila tanan is wala sila kahuman, wala sila ni continue sa pag-eskwela. Nakita nako sa imong video nga katong grabe ka bukid nga Oo, mo magtinod-tinod. didto gid mi Dito mo nagpuyo gapuyo. o taga Bukid gid ko, then nagstay lang mis Malay-Balay kay nag-eskwela ko. Ang kaoba nimo sa dito sa bukid kinsa man? Ako ang mama, tapos ako'y igsuon dadto didto gid mi nagpuyo pila ka years didto po namatay gid akong papa bitaw. Sorry, wala ako kabaluan ni. Imong papa kansa man ni Biya?
7 pa akong edad. Oh, murag nidako bitaw ko nga walay amahan tapos pwede ra hilak dire. Okay ra, pwede naman mamatay trapo. Murag nagdako bitaw ko Tito Chito nga walay papa, murag ako raging mama ang naa din. Tapos ang nahitabo is kanang sayo mi ga-work sa bukid para maka-eskwela mi. Ang allowance namo is kami kay ako mama kay wala man siya work. Pero mi absent kay usahay walay bugas gapamaylo mi then halos sa is wala mi balon gyud usay mi eskwela ko 2-5 ako pa gina i-taxi. Ala no. Oo. Sumo mo nang grabe inyong pagpaningkamot Oo. adto. Katong wala pa ka nag-vlog. Oh, O sa may kinabuhi ninyo nga gi-eskwela Kanang- isa may nagpaskwela nimo. Gastay ko sa balay sa akong ate tapos ang ako mama siya ra mo atiman sa ako dayon ang ga-provide sa akong allowance is ako ang kuya then kanang eskwela ko college mga first year ko ang 500 ako siyang bahinon dapat sulod gid siya sa duha kasi manay nana bitaw. 500 sa duha kasi mana. Oo, nang grabe na kong antos kana usahay nang kutoy gid ako ang tiyan ginaagwanta lang nako siya kay wala mo ko choice bitaw gusto ko mi eskwela tapos lisod mo nang ginapaningkamutan ginako siya motong giantos ako nginaana iyang 500. Pero nausab ang imong kinabuhi karon. Nang dili ko kato like ano bitaw from from walang wala as in maano magud Okay, Jer. kay isa pud sa reason dito like kanang gusto bitaw kay ko like kanang makuan ani imong show kay gusto na ko i-share sa uban ba nga bisag lisod katong live murag wala bitaw imposible. Kay sa una man good especially gauban bisag mama sa balay sa akong ate kanang nang maghilaka mi kay kutoy kay amo abitang tiyan sa kagutom na nagwantar gyud din murag ako gyud nakoy dakong pangandoy ba nga feel ako paningkamutan ko ding vlog kay murag ganahan ko din feel ako kanang murag ginakuan ni Lord nga paningkamot lang daghang trials pero maabot gyud ang adlaw nga kanang grasyahan ta ka grabe blessings imong ibalik din sa una magsige mig hilak ni mama kay gutom tapos karon kay busog na mi permim ingon na nas mama nga unsaon man ning ubang pagkaon inana bitaw mo nang makaingon ko nga lahi ra gyud si Lord bitaw basta ano. Na-mention ni mo, Jer, nga naay may mga panahon nga kamo nga pamilya magkutoy. Oo. Dili lang ikaw pati imong pamilya nga wa mo'y kaon. Oo, kanang usahay kuanon mi ni mama nga panghula mo dito bugas. Sa una sa bukid mo tan-aw mig TV, dito ra mi sa gawas, wala man mi TV. Sa masudan per mi sa una usahay wala magsige ra gyud mig bulad maibog din ko sa akong classmate. Kana diya isa, nasya dira. Oo. Mao ba? So gikan sa pagkutoy at least karon daghan na kay kag play money. No, kani Jergy, kanus amang gyud ka nagsupag. Actually, Tito, ay Uncle Chito. Pag-abot na ko sa Malay-Balay, nahimo magugog working student. Kaya sama sa akong giingon, gusto gid ko mo eskwela. Nag-working ko pila ka years. Nag-start siya, kay gikuha ko sa akong ate. Ana siya nga, mamalhin big Malay-Balay man, may ubanon ka na mo. So, nag-working ko sa iyaha, tapos nihawa ko sa iya, nangita na po kong lahi nga working until nga, pag next akong hawa, nakakita din ko, ganahan na bito ko nga, dito, murag ipa-feel nila nga, murag kong anak, grabe og mga pagkaon. So, dito nag-start nga video-video din ko. Amang ka na masukan. Sana tagalanding ra pud si ate actually butan gi kay siya kanang gipafeel niya sa ako nga mura ra kong anak wala bitaw niya gipafeel sa ako nga ikaw kuan ra ka working diha ra ka kutob inana din nihawa lang gid ko ato Uncle Chito kay giubanan ako ang mama so gibali isa gid pud ang akong pagpaningkamot bitaw sa ako ang mama inana kay murag nakita nako ba nga kanang sige ra siya paningkamot sa amo niya wala pa igsuon nga nakakuan sa mga bitaw nakapa-feel or mahatag iyang gusto so siya gid nga kanay pursugin ako ni pag-ayo Lord kay basig ako imuhang himuog blessing para sa akong ginikanan bitaw. Mo nang nani gyud kay ka. Nag-onya karon nga samtang ga eskwela ka ga Oo. buhat ka contents. Ma-manage ra nimo. Sa college magud dito Chito kay naay mga times nga walay klase dito din ko sa akong classmate mag-edit ko dito. Ngano dito man kasi mong classmate mag-edit? Kay medyo layo man amua tapos duol ila hamuuban ko sa iya mag-edit din ko dito mag voice over. Kinsa man nga amiga nimo? Napo dira. Nga po siya diri, supportive ka ayo mo ha. Salamat ninyo. Unya, pag gisulti nako ganihan nga nausab yun imong kinabuhi tungod sa content creation. Unsa nakadato si Jerry? Actually, nakoy 100 million sa uban. Limani. Pero actually, Tito Chito, grabe gid akong struggle sa pag-vlog. Murag i-test gid ko pag-ayo ni Lord bito kung ahagid taman ako ang pasensya, ako ang salig sa iyaha. Manang
per me bitaw nako gina-share sa akong mga followers nga kana usay sa ato ang life natay mga dagkong gusto pero useless siya kung wala bitaw atong salig sa Ginoo mo na makaingon ko nga kung usay na anak ko karon tungod bitaw ka maayo ni Lord akong gi-praise na maingon ko Lord bisag 5k lang nga allowance pang allowance ako sa school okay na siya nga sahod pero more than pa iyang gihatag o then mo din to nga happy ko kay ka-provide na nako ang mga needs sa akong mama akong igsuon Unsa may imong na-provide na kay mama? kana iya makailangan mga pagkaon kung na sila gusto ginahatag nako kana malipay sila kay mo pud ang kalipay nga makita gid sila nga malipay bitaw Unsa na may mga nagbago sa imong kinabuhi? Aside sa mga gold nga makita nako, kani siya 100 million eh. unsa na yung mga nausab sa imong kinabuhi karon Jerry Lee nga dili nimo mabuhat sa una? Ko anti to chito number 1 is kanang maglugos mig kaon sa una karon makakaon na mi bisan pag unsa mong kanon miskwila ko sa una maibog ra ko ang baho sa Jollibee di ko ka afford agian na namo karon bisan pag mag anak bitaw balik-balik didto tanan akong mga needs ako na ang provide sa akong mama then actually nako pag umangkon nga ginapa-eskwela karon kay niuban siya sa ako Pero nahisgot nimo ganiha nga gusto nimo mahatag kay mama iya mga gusto. Unsa magid ang pangandoy nimo para kay mama? kung puhon like nang nana ko'y own family bar unsa gusto nako siya ma-plaster gyud kung sa bagid iyang gusto simple ra man pod kay iyang want like kanang na ay own ming balay Right. then akong plano magid kay ubanon ginako siya sa permi na gid mi mag-uban mo na gid ako napay mga butang niyang gusto mahatag ginako kana gid siya dito mo ginay isa sa ginaampo ginako permis Ginoo Congrats imong sakyanan ha. ihatag ko to sa imong isa Na naman kay mga guesting kuyaw naman kay ga. Kasi feeling gid nimo nga artista na jud kay Hoy, Jerry Lee. dili tito chito karon gani na kanang nanak ko'y gamay na abot sa kinabuhi di gid ako gina-consider akong self nga mas better ko kaysa ilaha inana bitaw dapat akong entertainon ka level dili ay murag akong pagtan-aw sa akong kaugalingon same ra gyapon ko before murag permi na ko ginaingon ba nga sitwasyon ra gid ang nagbago na mo pero dili gid kung sikinsa gid bitaw ko o mo ginay akong gilikayan nga kanang mudako ba ang ulo tungod kay na di ko ganahan Balikan na to tong mga adlaw nga naa kas bukid. Katong mga 7 years old, 8 years old nga Jerry Lee. Kung naa kay gusto isulti sa 8-year-old nga Jerry Lee, unsa man to, Jer? gusto ko magpasalamat sa una gyud kanang gud nga mga panahon diha gid nga kanang grabe gid akong pagpaningkamot na hasa gid sa klase-klase bitaw nga trabaho grabe gid hard working gid kayo mi sa una gyud dayon murag tungod bitaw ato nga mga experience kaagi sa akong kinabuhi muning na ako karon danhi gyud sa una magud dito chito miingon magud ko nga kanang nganong kailangan magud maagian namon nga mga trials nganong dili largo smooth dapat smooth largo Lord kay kapoy pero naagi day purpose ang tanan Hibaw ka, swerte ang mga tao nga niagi og kalisod. Mo ginang ako kay maski ako para sa ko dili siguro ko maingon ani mabaldado ko. Dili po siguro nako makabot ako ang mga gusto makabot kung wagi ko niagi kalisod. Mo ginang tinuod kay kung ihatag man gud ayon diretso sa Ginoo sa imo di kay nimo ma-appreciate Exactly. oo. So agian na nimo tanang kalisod yun. Every kalisod is a blessing. Yes. Mahimo kang kuyaw in the future. Mo nang nagkakahitabo si makaron. Na nakiuyab. Pero kabalo ka Tito Chito, mo pinakadako gid pud nga trials akong naagian this year is last February gyud. Nawag ko'y uyab nag-meet mi 2019 pa dugay na gyud kami nag-uban, mag-business mi, same mi goal sa kinabuhi ba then anahitabo last February man gud is kanang nagbulag mi ba tapos na social media nag-trending. Nagbulag mi kay na mi problem. Tapos na social media na mo ba like na post gyud. Then murag ginaingon din sa uban, post ra man ni kay gusto ra gid mo sikat inana bitaw siya. Pero nagbulag yun mo. Nagbulag yun din murag nagbalik lang yun may mga 1 month or pila gid ka weeks kay actually kato nga problem dapat i-solve gid namo siya nga kami lang na social media lang gid nako kay murag ako nadala ko sa akong emotion bitaw. Gibash mi pag-ayo ato like kanang gihusgahan mi especially Pero danis unsay balay-balay. Dako pud kayo kuan gid ang naton anak ko ato kay kana bitaw kung nanday problema sa tong life kanang dili na to siya kailangan i-share pa sa public kay pwede ram day ma-fix nga kita lang anak bitaw dili po ta dapat magpadala sa atong gibati kung dili good ato abitang huna-huna or atong kasing-kasing gyud. Mayo at least di ba na naka-learn ka Oo. sa kana nga lesson kung sama si mong giingon nga if naay mga problema especially ni mga relasyon Oo. or naamoy ka ng mga kaligot-got sa tao idiretso niyo sa tao niyo Oo. sige post Mao sige kana at least na learn na nimo nga lesson Jerry Lee nga especially karon nga influencer naka
dili tungod ka careful juga ayo ka kay mo gitawag na influencer kay because you have the power to influence. You can influence, no? So kamo gihapon sa mong uyab. So actually Tito Chito is kuan na din siya may tig video din sa ako pag Yang anong wa man siya diri karon. nagglasi sila. So pila na mo katuig? Kuan 2019 pa man 19. Taon na gyud. Aprobado ra ni kay mother. Ni ana ko pag ma-chit-chat ko nimo tagan tag 100 million. Sure na ka ana. Sure, laki na man dire bago lang ko nag-withdraw. 100 million dawata ha. Alam ma'am, sure na Pila ka 100 million im gusto? 100 million. Ma'am, okay ra ka ma'am baski pila ra gid ko Oh, ma'am. sige. Ikaw na bahalag arrange. Sure na. Nahatagan Sure gyud na ako. jud ni ma'am. Oh, sure na gyud. Gabi pakihat kung pila ni B. Ma'am, tinuod jud ni nga kwarta ma'am. Dili oy. Dili oy. Pero dire ka ni sikat. Oh, dira gyud. Tungod ni ini ni sikat si Jerry Lee. Ug tungod pod ni ini unta nga Unta tinuod na. tinuod ng imuhang Kuan ipanghatag sa kuha. imong ibalik sa ako tinuod na kwarta. Dili bitaw tungod ani kani gid ang dahilan nga kani mahimong tinuod gid ang mga Puhon, kwarta manifesting. mga play money ni. Humot gyud siya murag tinuod nga kwarta. Kabalo ka Basta Tito tinuod nga Chito, kwarta, no? daghan po gaingon pareha do migtingog ni Miss Cynthia. Yes, mo na siya. Gusto na ko siya mamit pohon. Ay. Agos ganahan Oh, ka, tagaan eh. po na ko siya 50 million lang. Ganahan Kaya, ka. Mm. Sige. Kaya wala mo gud na sa. Anyway, maazong adlaw sa nagtanan. Sige, ikaw sige na, Jer. Unsa? Kanang Iya, sunado ang intro, kwan. para sa. So anyway, maazong adlaw sa nagtanan for today's video. And this is Miss Cynthia. Pareha gyud kita magtingog, no? Basig igsuon mo. Huy, dili eh. Medyo Pero idol kina ko siya. Gani. Medyo kanang po ba mo gamay? No? Ano nila. Idol kina ko siya. Jerry Lee, congratulations. Thank kaya you sa so imo, much, ha. Tito Grabe ka, Chito. congratulations sa imo ha. Deserving nimo ang kung unsa ang naa ka karon. Unsa may ganahan ni maisulti sa mga followers, sa mga fans. Kuan ra gyud Tito Chito kaning mangandoy ra gyud. Sila istoryahan. Ay, ikaw nimo, gani. ako madayon imong istoryahon. Oh, ikaw mag ay. Pero bitaw isa ra gid ako maingon. Kana bitaw mangandoy ra gid ay tag-ayo sa atong kinabuhi kay wala gid siya imposible. Dili bud pasabot nga. Pero ako ginaingon ba nga our current situation is not final destination gid dili pa final taas pa kitag maabtan basta magkugi o musalig lagi sa Ginoo. Mura gid ako maingon salig lang gid ako gid kayo kuan bitaw ang pagsalig nato kay Lord. Samtang buhi pa ka, samtang kaya pa nimo, samtang nakamata pa ka, samtang kaya pa nimo maglakaw, maginhawa, dili gina siya katapusan sa imong Sakto kinabuhi yun. na apil kay mga panahon aron nga maging successful ka. Congrats sa imo once Thank you so again. much, Uncle Steve. Miss Jerry Lee sa programang Binisaya Chit Chat ato ni Manghatag na Tagkwarta. Di sa may ganahan dira. Pwede natin ipaitsahan. Dito.